Hi guys, eskwela tayo ko karot guys. Kailangan maglakaw rami guys. Lakaw rami eskwela guys. May gandang ganit ko kayo eskwela ko guys. Maglakaw nga. Malit na tarong maglakaw ta. Untag kasakzan ma. Sa Korea balhabal sa kay tama. Huwag habal-habal saan man yata. Mga baktera tagwa tayo balhabal. Bakit talaga man na to. Nagabot na to, doon naka-uras. Medyahan man ka mulakaw, liit na ta. Di ba? May tatagkasakzan ma. Hindi ko yung kasak dyan. Atang balhabal ma. Tag-out po sa papa na sa vlog ma. Ay, papadunas. Ako baliwa na ko yung balika lagi, papadunas. Lagi ka maghandog na to. Sinanahilin na sa tao to kayo na muuli ma. Sa tawad ko na nanahilin, kaya wala ko nung kamuli. Wala ka muuli na nahilin. Nang dukada na tao nagkita o nakamuuli na nahilin. Ano kasi daw na muuli ma? Wala, nanglood na to ni mo. Pagkasagsagas ba niyo ko? Sigan. Di ko ma. Pagka kayo hapit ng itong klase. Yung magus na ito, magus na tayo din ng luod na ma. Wala kaulian, nanglood na to. Kasi nalood din sa ma. Bawa bitaw. Nalood mo sila ko ng ngaway ni Zaba. Yes, manangignas na nahilin. Ano? Anong nakamuuli na nahilin? Ikaw, yung ganang luod. Tumawa itong luod. Sila nga nang umuuli mo. Bawa, inain sa yung di kalauran. Yung kalauran na hilin, kan ulit na hilin. Anong umuuli mo? At magabag ang sa amin na yun. Ano ko'y pananaw? Ano ko'y basa? Di ko ka mo. Nagbutang na kukuhaan ka ng serum sa hangnaw. Hindi ko diha ma. Ha? Hindi ko diha ma. Ayaw. Ako ka mo buon nga. Wak na ko uli na nahilin. Hindi ko ka mo buon ma. Ako nung kamubun. Uli ako na. Pagdali na kayo magbatang patagabal-habal. Una na. Ano ka nahilin uli ma. Maura to, din alam ko mga lipstick. Adto radad to. Asa day taog maawan da mo maglasing ma. Baka man. Ang gato ka sa tayo ma. Kata na. Magatanggal ni gabal-habal. Lagi na sakyan. May mukha lauran na hilin. Ang kamuli na hilin. Kukuha na ka muuli. Dupera na hilin. Ikaw na. Yung bayis radyo na ba ka muuli na hilin. Wala kayo magatang para ba tagabal-habal. Labik saye. Labik saye. Ikaw lang ko. Labik saye. Magabal-habal para ba ta? Wa na kita na hilin mo uli tay. Wagi pa na. Panawagan mo na sa vlog tay. Eskwela. Haday na, mag-atang tagabal-habal. Nice ka jugbuak na. Magbaklay rami. Kagwanta ba kakaya na? Ang atong kumaglakaw. Wana, urot na gatong oras dani. Madilag na ibal-habal mo agi. Maging na nayabal-habal mo agi. Matong sakdan ba doon. Ito'y lama. Kuya di rong GL mas. Bawa na bas di rin gari. Dang motor mo. Magbigayag dang motor mo. Wala lagi. Munintay ka dak. Dano may balabal yung labay mo. Wala lagi. Hinala masir. Daytag iro mo. Wala balabal. Sama ni Day. Pamantay masakdan Day. Baklay ta dari sa bus sali. Di mo. Eskwela nung kumawa tayo sa sakdan na may balabal yung labay mo. Bawa.
Cut out ka po Oh. kung nahilin diya. Shout out ko na hiling. Cut out na po kung balik ma. Pagka ko kamubol na wala na kumida uli ama. Wala ka mabulong uli ah. Lungsod! Kabal ka? Ano ras asis? Ako lang mo sa spendral. Wow, muskil na rin. Pumasay sa. Nalit lagani sila. Dali din sa kay day. Nalit lagani yung bata. Apa, alaw na media man. Mas di mo dapat sa tabay. Di pa saksa sa ko bi. Di uy. Ah, sakto ra lagi pag kay na. Di ang house ang agaw kasakay ni. Ngani mo buhaton mo taglay ni pagpang pagdapat. Ito. Na andar bitaw ka mo dito ko kaya. Nakasakay ko. Salamat sa pinani daw. Kaya na, hapit ka kamali. Papa boy patalaw na media. Dali na to. Ano kung bata dito lang? Di pa simba ugma. Kau. Nakaw. Dani ron po kumagatuwat ninja. Ako gani dat. Bingaw dahil sang gitambahin kayo adji bisag sa kainahan. Basig kuam. Basig may klase lang mga anak si Aliana rin na. That time kay daghan na rin magtambay ni mga inahan karon. Ko na jud isa. Nga deta. Yung palit kog mani kay ilay ko sa katugon pug ko. Karon na jud ni tabong way inahan dari. Para betul lang sa amin. Nagkuhan dahil ko mamutang dahil ko cream sang naon. Nawa din. Para. Ganinas dali. Ako nakabutang sa bahay. Tungod sa nagapa sa oras o nadidtan ka kasahay gani di na ako maka amahay din ang naon. Labi na mo dali na. Nadagaling po kay nakasakay ko asawa sa ngigagaw. Nagatang ko gabal-habal, wa man, wadi sila. Paano po to si dyan ang gabal-habal? Kuya mo ko daris ang mga lugar kay pati mga badzi, basta na yung motor. Pwede na maka-income, kaya pwede man po ng gabal-habal.
Magpapatag na didyo. Naguwan, lalo ko ipadjong. Ang lipstick ko tagamay kay. Hindi pa ko ang Aliana kanang gawasan pero muli ko another pamasahe na pud. Anong laral mo ko baguwas. Ay, malabad sang ko. Taas na Itanghal sa buhay mo'y tanging ikaw. Ang pagpasalamat ni Diyos. Hallelujah. Nungdungi ang mga panahon. Nag-iunsa ka pagluwas sa Ginoo. Iunsa ka paghatag sa Ginoo. Sa imong magkinahanglan. Sa mga panahon nga daghan kay tagakulangon gihatag sa Ginoo. Nato ang tanan nga bukhay humanapin sa pagdaig, sa pagpasalamat. Awiti ang Ginoong Diyos. Bukbagong mga awit sa pagpasalamat, mga awit sa pagdaig, mga awit kay ikaw na apakay kabuhi pa kay ikaw na pahigayon karon sa pagpasalamat na pahigayon na kita magatipon pa yun. Oh, hallelujah, Jesus. Salamat, Lord, sa iyong pagkamaayo, Ginoong Diyos. Salamat, Lord, sa kaluwasan. Salamat sa kagawasan, Ginoong Diyos. Salamat, Lord, kay walay bukas ang imong gugma. Nagihatag sa matag sa kanawa. Salamat sa paglikod. Salamat, Lord, kay wala mo pasagdi. Salamat
ma. Sa tanan, Ginong Diyos. Oh, hallelujah, Jesus. You are a waymaker, Lord. You are a waymaker, Jesus. You are miracle worker, Lord. Your love is great. Your love is higher than the mountains. Your love is deeper than the ocean. Thank you, Lord. And wider than. Thank you, Jesus. Salamat. Hallelujah, Lord. Salamat ining higayuna, Ginong Dios. Kay mong gihatag sa matag usa ka namo karon, Ginoo, nga kami nagatipon-tipon usa pagbalik, Ginong Dios. Akong giampo, Lord, nga ang matag usa ka namo, Ginong Dios, na kay one mind, one heart, one soul, one spirit, Panginoon, nga kami, Ginoong Dios, managhiusa, managhigugmaay, Ginoong Dios, despite sa mga sitwasyon nga mong giagian karon, despite sa mga pag-uyog sa ministry, Panginoon, ba't akong giampo, Lord, isip kami, imong mga anak, Ginoo, imong Lord, nga matagusan namo ka kasing-kasing intact na ipaghigugma sa matagusan, Ginong Dios, magpabili ng respeto sa matagusan, Ginong Dios, hallelujah, Lord, kay bao mi Lord nga ikaw ang pundasyon, Ginoong Dios, sa among pagtuo, ug akong giampo karon, Ginoong Dios, nga walay lain nga among pagalantawon, Ginoong Dios, kun dili ikaw lamang gyud, Ginoo. We will fix our eyes to you, Panginoon. Hallelujah, Lord, ug karong adlaw, Ginoong Dios, karong higayuna, Ginoo, ibubo ka namo, Ginoong Dios, ang imong spirit of wisdom, Lord, ug ihatag ang imong anointing power sa imong leader na si Ate Angie, Ginoong Dios, nga mo'y magdala sa imong pulong karon, Ginoo, nga makahatag ka namo karon og dugang pag yung panabot, Ginoo. Lord, dili lang mi makasabot, but among mahimo nga among ma-apply sa matag usa ka namo, Ginoong Dios, ug himua, Lord, nga ang matag pulong nga mogawa sa ngabil na Ate Angie nga sama sa espadang nga duhay suwab, Lord, nga mutasok sa kinahiladman ngari ka namo, Ginoo, ug akong giampo, Lord, nga na kay mga fresh revelation nga hatag sa matag usa ka namo, Ginoo Dios, na pag yung kaipasabot, Ginoo, dugang pag yung kaipasabot sa matag usa ka namo, Lord, aron mas makita og dugang pag yung kabugaton sa imong mga pulong, Ginoo. Lord, ako kang gipasalamatan sa tanan imong pagabuhaton karong adlaw, Ginoo. Nalaygon ka, Lord, ug akong giampo nga matag pulong nga ihatag ni Ate Angie karon, Ginoong Dios, dili makawat sa buhat sa kaaway in the name of Jesus. Ug akong gibutaan tanang mga huna-huna nga langyaw, akong giablihan ang mga mata nga nasirad-an in the name of Jesus. Aron mas makakita pag yun ni mga tapika o mas masabtan pag yun, Ginoo. Lord, ako kang gipataas, ako kang gipasalamatan, walay retaliation, walay reinforcement sa tanang buhat sa kaaway. Kaming tanan, proteksyonan, na dili mahilagtan sa buhat sa kaaway, even sa mong pagpamaulit karon, Ginoo. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name, Amen. So guys, pag humanda sa among house church, sumaoni nang snack mi. Na sila andam nga saging, kamuti, ug bulanghoy. Nada po'y naggama og kuan humbang ng dayon. Na po'y buwad. Kalami sa saging, bulanghoy, kamuti. Gisimuti sa manaday. Namira ba ka? Mo din yung dancing nga na ibuwad. Kandas na si buwad. Paano sa buwad? Tantoy, ang kabuwad, Tantoy? Anong kaktiba raw? Ha? Anong kaktabang ka ng bahal? Nahurot na gahon ko lang ko mga naapatad tumakay giganahan. Kaukwak ka, barang ikalit. Kauram makanda kasabaan ko. Hindi mo siya tawag ko siya. Lisid. Ano na po kag kanila. Dasag dira. Aman. Dansoy. Para pinalian na. Dansoy. Si Ada ba dito? Tilian naman ito. Hi. Arang ka cute ka, Aju. Pada pinalian na. Guys, magampo tayo ko guys. Pati pa kumatuog guys. Ada mo ka lipat o gampo guys. Lord, upan ni Miss among pakatug ang hisa
Ginoo Lord, uban nimi matug sa di pa mi muhigda Lord, nagyapon ka magbantay Lord. Nga asam pasagdi Lord, nagyapon ka makuban Lord. In Jesus name, Amen. Guys, good morning. Dere ko sa mo ang likod kay nakuha ko og limon. Na may limon dia hinog na. Guys, manawagan mo na yun. Guys, na dyan mo ulit. Kaya na hiling. Guys, nag-practice na ba ko kaagbuhat, guys? Sige, para sa luto, guys. Nga, ipasuwa mo ko sa magbuhat, guys. Kaon ba na po kong buhat ang agbuhat. Hindi para sa luto, guys. Hanggi pa try og sidang buwad. Akong gipatry ko suwag buhat, guys. First time. First time na nagsuwa ko buhat, guys. Hinja. Okay ra magud na. Di man day parat di ay ma. Di lagi basta pa rin sa luto. First time na nagsuwa ko buhat, guys. Lami, guys. Kung nakakaon na mo buhat, guys. Nakakaon nagbubuwad ng tao. Karon pa ko gipasuwa ko sa mga magbuhat. Suwas sumahaw, guys. Okay ra na kay di mo ko kamo pagininan. Ginamos, guys. Di ko mo ang ginamos, guys. Kay luod, guys. Ang na lang siling lang na nagkaon na kong buwad. Duwa na kong buwad. Dadi Ay lama. Sumot ma. Kasi muta ko ma. Saan na minimo ma. Hangi humol sa tubig. Saan? Ma, napanus na ni ma? Napanus na ni ma? Maman. Hala. Hangan ko. Nahangan ka ma? So guys, mga snack data og putong balanghoy na day gidalas aysa. Nagluto sila dito si Jang amiga. So manay nagdasi jahan na lang pang steam. Mag-snack at puto, guys. Di guys. Mantag puto. Mga ang puto, guys. Labi na di. Kami tayo sa. Kasi naghimo dari tayo sa. Kasi dinipir naghimo tayo sa. Mama bimbing. Ingka na hindi ka di tilawan Sa na pag Jian, buhat on pas. Jian. Anji. Oh, Anji. Oh, suka na kada tong kita no. Facebook. Siap na. Oh, okay. Ano na yun? Naman, naman. Nadag mo ka dili. Tignan ko siya yun. Nadag mo. Nadag mo ka ngayon suway. Muning gitilok bing. Mungkin pais na sinasong dati. Kalit pais na. Mani kita buhis bukid. Silawon, nagbiya po tayo sari-saring nga isda. Paut mo karabalyas, timbungan lagan. Sari ang atong isda. Apila po. Paut po, tingkwinta ang kilo. Silawon, nagbiya po tayo sari-saring nga isda. Paut po karabalyas, Unsa man na, si Jang isda? timbungan lagan. Sari ang atong isda. Nagbiya po tayo paut po, tingkwinta ang kilo. Labas pa. Isda. Uy, isda mo di isda, diya tayo lusulus lang diyawa. Sinawon, nagdiya po tayo sari-sari nga isda. Lagan, sari ang atong isda, diya po tayo paut po, 50 ang kilo. Uy, isda mo diya isda, diya tayo lusulus lang diyawan. Mani kita buhis probinsya. Maju kay na mo aging isda kay guwa at lungsod. Amiliti pa. So guys, naka-decide ay ko nga magluto ko og gulay, magluto ko og pitsay. Pero makakaon po gulay ag mga bata.
Si Aliana, yung request nga mukhaan ko rin siya. Linganin niya. Sa tanghon. Medya. Anuwi lagi po ko na ng bata kay pilian. Ganina. Sa buntag. Mamantong kami nakapalit og itlog. Kay Sirado ilas kapitan. Wajilain hajing ipugus og pakaon sa buwan. Dapat ininunan. Di mapud mo kaong ininunan. So, ang ipugus og pakaon sa buwan. Yung try dyan si Jack. Yung kaon og gamay. Karon kuan. Sinanay nagluto og ininunan. Hindi mo malagi ng di lagi pagkado sa ininunan. Ang problema dyan na mo rin sa mga pamudyo. Ang mga bata. Kay pili. Nakaingan dyan ko nga sa una. Halagang inasalya na nga sa una sa kami pa'y ng mga bata. Dyan may kasuway magpili ni og sudan. Sa una gani, magsudan gali mi og kanang nay ginamos, buwad. Waji ingon kanang pili-pili sa unang panahon. Di pud mi lutuan og espesyal manang karon nakaingon ko lahi ra jud mga bata ron. Labi ng Aliana. Kay lisod. Kaya isa ning dyan gitudlo ganina nga makaon ko sila ni ganahan sa ingani. Bisa halamang sa hogan og sardinas. Basta ka importante na igulay. Kaon ko si Jag sa tanghon. Kani kuan kanang maglutong ingani kinahanglan nagkatagtad mga una pod kay kuan man ni muhubas bitaw masuhop ang isahang kuan kanang tubig basta kanang dugay mo kaon man nang maglutong ingani nagkalutong nga una dito sa ni tuon. Subscribe to my channel.